fries. Ayaw ko ng french fries. Hindi ako mahilig sa Ah, grabe na mag-ayaw. fries. Palami. Ah. Tulo na akong laway. Lami daw kuno kayo. Yummy kayo. Crispy. Lami daw kuno kayo. Ngayon ka na, unsa man po na siya, kapayas? Hindi. Repolyo? Lugar kita mong gi-order nga parang shake. Kaya naghalog-halog pa man ito sa naghalog-halog. Hindi na, maday sa salamin. Dua ka tao na. Daon. Oh, french fries. Oh. Chicken pa din gikaon sa 7-Eleven. Tiempo. Mayroon po ba? Oo. Wow, yummy. Lami rin ano. Ang balat. Siyempre, naada yung nagpatapot ng lamas.